Maayong buntag, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pamisa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ni Sister Maria Cristina Macabudbud atol sa iyang adlaw natawhan karong adlaw, ug pamisa usab sa kalag ni Juliana de los Santos. Mas intensyon alang sa housewarming para ugmang adlaw, Thanksgiving Mass sa 62nd birthday ni Placido Jr. ug tanang grasya nga nadawat labi na sa grasya sa kinabuhing ihatag sa Ginoo. Pamisa pasalamat alang kang San Pablo Apostol, San Antonio Abad, Holy Spirit, Mama Mary. Pamisa usab alang sa kalag ni Leopoldo, Manuel, Bisinta, Pedro Guadalupe, Timoteo Saturnina Candida, Leocadio, Cirila Jacinto o Roque. Pasalamat sa adlaw natawhan sa akong anak nga si Abigail Ebardo. Pasalamat alang kang San Pablo Apostol, San Antonio Abad, Mama Mary, Virgin Maria, alang usab sa kalag ni Rosindo, Timoteo Saturnina, Restituta, Oligaria, Pio, Leopoldo, Leocadia, Federico, Lito, Lorenza, Lourdes o Cesaria. Thanksgiving for all the graces, trials, and strength. Petition for healing of the family. Mass offering for the soul of Lawrence Ervin Princi, Abonjo Sr., Socorro Osmundo Sr., Lordilinda Ignacio, Nazaria Nicolas, Crispina Seferina Ernesto, John Erwin Michael Angelo Armando. Misa pasalamat sa proteksyon sa tanan diri sa Bohol o proteksyon sa akong anak nga tuwa sa Bulacan. Pasalamat sa proteksyon sa tibuok nasod nga dili na unta mukanap pag-ayo ang COVID-19 labi na dinhi sa Bohol ug labi na jud sa laing dapit gawas sa Pilipinas ug sa dapit sa lugar nga gitrabahoan sa tulo ko ka anak. Pasalamat sa grasyang nadawat sa kada adlaw ug pamisa sa kalag ni Gertrudis Felix Conrado, Abonjo, Irina, Rosita, Jesus, Cipriano, Rodolfo, Sumner, Chofisto, Petronilo, Dionisio, Harville, Ginaline ug Adimer. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa maayong panglawas. Pasalamat sa mga grasya sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas sa among pamilya ug mga panalangin nga unta muhunong na ang pagkatap sa COVID-19. Ingon man panalipdan ang tanang frontliners batok sa COVID-19. Ug daghang salamat sa gugma sa Ginoo. Pasalamat alang sa mga grasyang nadawat, gasa sa kinabuhi, gasa sa kahimsog sa panglawas, o gasa sa kalinaw sa pagpamuyo. Pasalamat sa proteksyon sa tibuok probinsya sa Bohol o sa akong mga anak nga tuwa sa gawas sa Bohol, nagpuyo. Pamisa usab alang ni Ana Marie. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o alang sa kalag ni Monserrat Remedios, Antonio, Erlinda, Serena Remedios, Herondio, Francisco, Ninito o Crescencia. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa maayong panglawas sa tibuok pamilya o pamisa sa kalag ni George Fortunata, Sinaida, Porisa, Francisco, Pedro, Ramon, Francisca, Lorentina, Alfredo Sr., Filipa, Chodora, Exequio, Adelia, Manuel, Teresita,
Pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi, ug maayong panglawas sa tibok pamilya, ug pamisa alang sa mga kalag ni Rufina, Gabina, Natividad, Andres, Sabas, Yolanda, Alejandro, Lita, Daddy, Maria Socorro, Claudio, Tito Junior, ug Tito Senior, ug kalag ni Rupert, Claudio, Carling, Lingling, Karing, Peter, Anito, Chofila, ug Robin. Pasalamat sa grasyang nadawat sa matag adlaw ug pamisa alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Ana Marie, Emiliano, Pilipa ug Canisha. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug pamisa sa kalag ni Guillermo Sr., Miguila, Marcila, Marcelina, Sotero, Tunisia, Cholita, Alfie ug Tripon. Misa pasalamat sa magrasya nga nadawat sa pangaman ni Mama Mary, ilabi na sa maayong panglawas sa mga kalag ni Jose, Filipe, Rupino ug Amancia. Misa pasalamat sa tanang nga tagaan unta sa kanunay ug maayong panglawas ang mga pari, madre, lay ministers, choir ug uban pang mga nag-serve sa simbahan. For the fast recovery of all wounded soldiers and of Roger de los Santos. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug maayong panglawas. Pamisa sa kalag ni Dindo, Florante, Joaquim, Hermina, Benjamin. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug alang sa kalag ni Zoilo, Florentino, Isabel Balbino, Francisco, Benita, Timoteo, Moises, Segunda, Conrado. Pasalamat sa Ginoo kang Sang Miguel Arcangel, inahan sa kanunayang Panabang, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, Santo Niño, sa mga grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag ni Felisa, Felixberto, Julian, Minandro, Juana Remedios, Pilahio, Ladislao, Datiba. Pamisa sa kalag ni Gabina, Sabas, Charing, Piling, Prina. Para usab sa kalag ni Nemisio, Lucia, Gregorio, Susimo. Alang sa kalag ni Marcos, kalag usab ni Abdon Sr., Gregoria, Francisca o Placido, kalag ni Apolinario. Pamisa alang sa ika-second death anniversary ni Robert. Kalag usab ni Pedro, Albino, Adolfo, Severina, Vicenta, Cipriano, Trixie, Romana, Juan, Erickson, Adolfa, Danilo. Pamisa sa kalag ni Baudilia, Benjamin, Enrique Sr., Juan, Judith, Odilon, Chelson. For the second death anniversary of Isabel and for the souls of Camilo, Rafael, Julio, Fernando, Severina, Mahincio. Alang usab sa kalag ni Panpila, Paul, Anania, Clemente, Sopronia. Pamisa alang sa ika-17th death anniversary ni Rosita. Pamisa usab sa kalag ni Jenner Emilia. Pamisa sa kalag ni Felisa, Marcelo, Vicente, Bibi, Marcelina, Maria Juan, Maria Juna, Prudencio Senior, Eulogio, Diana, Placido o Marcelo. Kalag usab nila ni Nolasco, Juan, Casilda, Nicanor, Samuel, Eutropio, Filomena, Alberta, Ireneo, Obiniana, Constantino, Catalino, Gaudencia, Constancia, Alona, Ognil. Alang usab sa kalag ni Gaudencia o ni Jenner. Kalag usab ni George Sr.
Pamisa sa kalag ni Jose Senior, Eutykia, Maria, Sarudong, Albino, Crescencio, Nerio. Pamisa sa kalag ni Juanita, Abonjo, Ponciano. Pamisa sa kalag ni Angelita, John Paul, Raymond, Eusebia, Juana, Albino, Restituta, Amando, Pampilo, Filipa, Filipe, Chudula, Jacinto, Alfredo. Alang usab sa kalag ni Basilia, Chuhines, Norberto, Periang, Eustaquio, Roberta, Maximo, Eutykia, Jeronimo, Eugenio, Nilo, Ariston, Isabel, o Roel. Alang usab sa kalag ni Jeremy. Pamisa sa kalag ni Marcos. Pamisa sa kalag ni Rupina, Sabas, Gabina, Lita, Daddy, Andres, Natividad, Yolanda, Tito Senior, Tito Junior, Maria Socorro, Claudio, Karing, Lingling, Carling, Anito, Chopila, Robin. Pamisa usab sa kalag ni Victoriano, Concepcion, Gloria, Jose, Emiliano, Pasiano, Narcisa, Isidro, Dominga, Pastora, Cristobalina, Casiano, Anastasia, Rubincio, Mario, Juan o Felicissimo. Pamisa usab sa kalag ni Hilaria, Rizin, Rinalo, Rodolfo, Flores, Bartolome, Nora, Pedro, Bartola, Susima, Jose. Alang usab sa kalag ni Vicente Senior. Pamisa sa kalag nila ni Florencio, Honorata, Rachel, May, Roel, Tomas, Elina, Rolando, Emigdia. Pamisa sa kalag ni Francisca o Francisco. Pamisa usab sa kalag ni Celestino, Peter, Herculano, Fortunata o Pascual. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan sa kaayo sa Santissima Trinidad sa pangama sa inahan sa kanunayng panabang. O pamisa sa kalag ni Virgilio sa ika-23 katuig sa kasumaran sa iyang kamatayon. Pamisa usab sa kalag ni Sani Joseph, Virgilio, Arnulfo ug Mario. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang San Roque. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug moila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernuhanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Lima kami kitugyan sa panulay na Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa-luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sugdanan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Suluha kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa-luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdanan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaos sa mga kaigsunan ko diha ni Kristo karon Huwebes sa ikaduhang semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining sulod sa Santos nga misa atong iapil sa pagampo ang tanang mga frontliners nga nag-ayo o nag-silbi sa mga masakiton nga unta sila ipahilayo sa sakit, protektahan ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ato usab nga iapil ang sa ato mga pagampo ang tanang mga
minahal na to sa kinabuhi nga mihalina, padangaton sila nga to sa himaya sa langit. O garon mahimo kita ngayan og tako sa pagsaulog ng santos nga misa atong pangayoon nga to sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo kita. Itugot maluluyon nga Dios nga ang amo pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa kanunay magmapuslanon sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidalan nila ang mga apostoles ngadto sa labawng hukmanan o gisukit-sukit ni sila sa pangulong pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem o buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag. Kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus human ninyo siya patya. Pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas, aron paghatag sa katawhan sa Israel o gigayon sa paghinulsol o sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni atong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labang hukmanan, nasuko sila pag-ayo o buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maaniya kanunay sa akong bakba. Tagamtama o tanawa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangog kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat og dautan aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila, o sa tanan nilang mga kagulanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa nagahinulsol, o sila nga naguol sa Espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tawo, apan kaninang tanan giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus.
Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta-yutanon ug magsulti mahitungod sa butang yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mituo sa iyang mensahe, nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang gisugo sa Dios, nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod, ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, apan gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua, kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa mga nagtan-aw niini diha sa tagsa-tagsa nila ka mga balay. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, atong santos nga Ebanghelyo karon naghisgot sa kamatuoran nga ang Ginoo naghatag ngadto sa anak sa tanan nga anaa kaniya. Ang anak nga nabanhaw nakadawat sa tanan nga gikan sa amahan ug ang iyang nadawat iya usab nga gipaambit. Gipaambit niya ang espiritu, gipaambit niya ang pulong, ang kamatuoran ngadto sa tanan nga naminaw kaniya. Kung makita nato, no, ang anak, ang nabanhaw nga Hesus, naghatag kanato sa iyang nadawat ngadto sa amahan. Isip mga sumusunod ni Kristo, kini maghagit kanato nga ang grasya nga atong nadawat angay usab nga atong ipaambit. Ang tanan nga mga nadawat nato gikan sa Dios isip grasya ato usab nga ipaambit ngadto sa uban. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo ni ining panahona hagit kini tungod kay ani aman kita sa krisis, no? Apan isip mga sumusunod ni Kristo, isip mga tao diha sa pagkabanhaw, kita usabi hagit, ang susamang hagit nagpabilin, may krisis man o wala. Hinaot nga kita mahimong mga tinuod nga sumusunod ni Kristo, ang Ginoo nga nagpaambit. Mga pagampos katawhan, uban sa pagtuo ug pagdaig sa Dios, ibayaw ta ang atong mga panginahanglan ngadto kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga kami paliw katong usbon. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan uban sa mga pangulo niini magmahigugmaon mutuman sa gisugo sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga katawan sa matag nasod magtuman sa balaod sibo sa Kristohanong hiyas, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga ihikawan sa kalipay o ugma makabaton na o kagawasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga gisakit o nanag-anto sa ilang balatian mahuway pinaagi sa atong ugma o pag-amuma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios
kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. nga ang mga namatay diha ni Kristo, makasunod na sa kinabuhing walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, nasayod kami, nga imong dunggon ng among mga pag-ampo, ug masaligon kami nga amo kining madawat sibo sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-aampo kamo, aron nangako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagingay siya ngalan, alang usab sa kapustanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo, ang among mga pangaliya, uban sa mga gasa nga hinalad. Aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manaw sa kaninyo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matano. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang among kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit pagkita sa iyong himaya, usana sa kaitasan. Dahil ko na nag-aani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan og kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa among paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula lang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanak. Ato karong isang iyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mupalit nami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo, himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan, nimo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among papa, ni Patrick Daniel, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Dias kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo, anak sa mga langit, pagdayon na imong ngalan, Mabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, sa iluwa kami sa among mga sala, Maningon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, pinunualo sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahom ug maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon timaan sa tong pagkamanagsuon. Cordero sa Diyos Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Cordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Cordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimaw si Kristo, siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang iyong kalawat kanimo, apan pagulong mo lamang kung maayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ako nga ikaw anaa sa labing malaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dilo ko man ikaw madawat,
diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw, sabang ania kauban kanako, og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nga nag-andam ka namo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa paggabanhaw ni Kristo. Padaghan na dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko, ug liguna ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makanilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdam. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manakan ninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.